Cebu City. Make some noise for G-Crowd. Mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama, mapangyawa sa mong gama. Skid Row, good kan, this Marap, KBI, this JLJ, Teleperform, Telbaldo, Sisiyoy, kung sa tanan na Adri. Diri sa dalan maong anak na migaras, kung kami na mubira, tanaw na tug makaluwas. Wala mang kay gabas, di katabas imuhang agi, kung ligunin yung alas. Rapolo kami hanan 3. Laglag para 7 quarters. Pinakauna nga battle karong gabi una nakaroon sa Azul tus Lubuwa. Yan, nagkasa ninyo! Happy sana sa Topinyo rin. Azul tus Lubuwa ni Busikon, dahil salamat. Birni sa karon pero dahil salamat sa na diri sa akong gayong gani tambong no. Despite sa ilang mga personal nga gipangatiman. So shout out yung tanan. Sa wala! Gikan Mandawi! Make some noise for Lawrence! Tarungan na o grab, ayuhay inyong trapo, kamuang masud sa lak, nagkuyog na food truck. Sound to O! Gikan Kantipla! Make some noise for D! Sprout o Gaisano Country Mall. Happy birthday board sa birthday climax. Managkwentos daw si Lawrence Piliñona. Yo! Tournament! Judges, minata, stricto sa oras. First round, Lawrence. Yo, game! Game! Idol ni kasukad sa una. Laing achievements po ni karon. Sa flip top unta atong dula. Kasulang wa madayon. Dugay rati kang gidumtan. Murag mauna ni ang higayon. Rapulo raday ang hinungdan karong nag-atbang nagitalon. Lon, di. Una si LVR. Dayon di. Ragbayas kayo no. Rag na may sagol nga minaro. Gibuhat na ni mo tanan maka-advance lang yun ko. Pero kay Baukos imong tumong mapabalik lang nimong panahon katong gigil kaayo ko. Mong si di imong gikontra sa kinumo ni mabuhong kining di pa kamao. Di ka na po si Sprout oh. Tabi Sprout? Pag-event po mo gawa sa Lapu-Lapu oy. Nahog na mo gi-squatter. Say panguwag MC sa laing liga niya iatbang sa inyong pambato unsa para maayogin mo nga rapper. Para maayogin mo nga rapper, nibisita ko sa inyong liga na uwawan. Tungod Rapulo, mao'y gibit-bit. Ang mga taga-Sprout, anam-anam na magkasaka, pero kami mao'y tigbis-bis. Bulong, yung mga bato, so walay bout. Aris Rapulo, pag ginalatag. Ay kung ingna na fighter mong taga-Sprout, kung diris laglag na hurot na mong katagak. Unsa, sugalan na to gapit ka ng pilatong-it na duwa. Naipusta matagkilit pero dapat all-in putang duha. Kung wakay linya about adik, automatic daog nakaw. Ako lagi ang sigig hits, lagi ako amo kubra sa tunga. Kung ako na amugara, dili magsilbi imong gamit na estilo. Kanang lyrics na inisog niya, butaan kayo tingog. Tingog pinahinin o pinabutan. Pero dili pa pang sa kalam ay palabis imong kaputaan hatong o daghan naming nahambugan. Nahambugan may tungod si imong kawak. Hambugiro na baguhan. Kumpiyansa ra kay kadi imong gikontradi kumpiyansaan. Pero nitanaw ko si imong battle. Grabe pa'y tira. Digin nga nakabismod. Siya mga birso, sige siya kalsa siyang bangko niya, mga tao ra kay nang lingkod. Nang lingkod ra mga tao. Wala ni tanaw sa inyong battle. Grabe ka walay ayo. Rap battle ang
di ba event pero nahog raman to reunion sa mga rapper nga taga Lapu-Lapu. Lawrence versus Sprout. Di, sira akong tumong pero tibuok liga na nakurat. Gidamay ran akong Sprout kaya iba akong nagtinabangay na mugsuwat. Taga Sprout, gisuwatan ba ninyo tarong? Makatarong balik sa gang? Si di inyong gihaon, di ay digar, sige tabang mong tanan. Kanduan di! Yo! Yo! Last na akong battle, gi 5-0. Karon na nako quarters. Naaba ka hakoy chance. Timaning bantog na pildi ni mo si CLVR kay bati kay ka performance. Sa mga wakay baw, round 1 o round 2, sige ka starter. Pagka round 3 na choke, nakadaog gihapon, grabe tinala. Maura to'y gahi ni mong nabuhat, nakaproduce kag himala. Peke, pakastanam. Yo, peke, pakastanam, peke. Nilubad imong kolor. Holy shit kay ka, tungod ni mo, nasayob snora honor. Nasayob snora honor. Pero may tagdindot imong ipakita ron. Luoy kay ka kundi. Nitanaw ra ba ko sa video ni mong murag ads. Lami kayong escape. Kung imong performance ron, maghugaw-hugaw. Automatic 5-0 ako kang isweep. Pero ingon sila, wala ka po 20% ako chance of winning. Agwanta ka, lupig pa'y sindikato, daghan kay protector ang buing. Sa win-loss record pa lang, klaro na kayong meaning. Bantugahi kay kagtumbahon, ligon kay kagbakir. O ligon kay kagbakir. Try kumpiyansa, amigo. D versus Lawrence, gilawgan maganig diretso na apil na kas-evil nila nga schemes. You bit more than you can chew. Pinangga kay kang John Leo, gihungitan kag hilo. Unsay nakaon ni mo, boss? Imuha man ning ipapatay. Ila kang isintensyahan para sa semis wan ay mahabiling banga. Bugat naman toxic ko no kay ka, bugat kay sala. Toxic na ko no kay ka, sigal sa bangko sa battle, bugat na kayong sala. Dakaw kay natabang ninyo, boss. Kay ba akong kaba mo, di mo makalimod. Kay kung was Lawrence, was Kinlo sa gate, iyahara ba daw tong tamod? No, siya sa daw inungdan, anong arapolo na sa top. May iyang deklarasyon, sobraan ka bida-bida, pailas ka pahungon, mintras sa'yo pa, hunungin na ay pakawawi mo kaugalingon, di ka gutom sa battle rap, uhaw rakas atensyon, bisag, yo! Bisag diyang achieve, bisag diyang achievements, grabe ko mang flex, para lang nahiika pa si Garbo, sa sige ni mo reverse na bali na sa dang estado, dili ikaw mo'y nialsa nila, ikaw mo'y gialsa sa rapolo, ulul, bako sakit, tinuod na, ingana kumusuwat dili mayano, kaning duol luwag itakuban na kog kaldero. Nay upat matakta karong gabiho na, kinaunhaning dakugo. Ang mabilin puro sa semis, puro gahe, murag line up sa pricing, puro mga sikad. Yan. Puro mga sikad. Shit. Puro mga sikad. Karong gabiho, atay. Mabilin puro mga ang mabilin puro mga sikad. Nakapasar ka sa round 1, nakalusot ka sa round 1, congrats. Nakapasar ka sa tutorial. Saktong kita ipaunag battle karong event, pwede ka ayos imuhang boreal. Karong gabi una imong haya. Cause of death ka pahong. Mano ni last nilang farewell nimo before ti ka ilubong, di ka na mo makalimtan. Forever na kasamong kasing-kasing in loving memory. Samtang kami nagsakit, ikaw nalipay kay di flashback og kalit ang memorya ninyong Heidi. Uy. Uy. Heidi, pass is pass. Pasensya, sayop na sa akong part. Ganahan ramta ko mo punchline og how do you heal a broken heart. Pero ay kabalaka, taas pa kayong panahon, taas pa kayong oras, di ka ngayang magsakit. Timaning na pa kas line up ron, ugma, wala na ka sa bracket. Saksi mong duha ka mata. Kung giunsa ti ka pag trip, ug unsa ni kagahi. Mang satanan niyang fans, maluoy taan mo, sagitin yung bawi. Bawi! Kasa grounds kong gulay. Bias daw mong CLVR. Grabe.
Grabe kay bugal-bugal. Reklamo ka na bias among LBR na nako isa gani ka sa nibutar. Ranto game? Game! Ana-ana ray reactions mga taway. Tungod wa kag lyric do. Gitanduan man sa daan di kinsa man sa di maglingo-lingo. Pero unpredictable kay mga punchline no. Pero ang mga set-up wala nakadimao. Sa sobra nimo ka unpredictable wala namo ma-predict na maabot di ka og round to. Naabot ka og round to. Tungod imong kontra wala makatingog maong ikaw nakalusot. Ako partida pa kay na-choke pero ako gihapoy nakadaog. Duha ka lang lagbara. Sa quarter kaduha pud ko natagak karong buwana kaduha pud ko nisaw. Pero akong pangutana karon na quarter nako ba ni makatagak karong na kumpleto na akong round. Nibalibad kong katana sa mutos. Nya, inyo di kong gipabayad sa kong sala. Nibalibad ko kay sa Tagalog, di ko ka-focus. Inyo nung kong giatbangag katana nga Bisaya. Hapit na ka mabuang. Sige, hit mariwana, karon buangon ti kabay. Pabuang-buang ang gibit-bit niya katana, pero siya mo'y maunay. Ignorante na adik. Grabe na kay katus. Muamot ra ni obdos, ighuman ma-overdose. Di ba halos tanan nimong kontra, ina nimong adik? Unsa na lang ka ako? Sayon na kay nang buhaton, bara-bara dayon bato. Adik-adik mampud ka dinay imigogi bali-bali rag kausagi haom tanan aso. Di ba kusog ka mabaliktaran? Dira ikaw ang kamao sa sige nimo og bali-bali ubay-ubay nang nayabo. Balitaran. Ako diri ang batas. Ug mo aksyon gani nig sabat o bali-balihon na yung tabas. Balitaran di panglunod. Mong sa pagdunol kay nabusog. Mga punchline haong sa gusok anton mahutda ni kusog. Sa kung rounds ka mapraning kay gigamitan na ni og pistol. Di na lang ang mahabilin mo ragitunga ra ang circle. Speaking of circle, kamo akong papilion kung unsay paagi sa pagpatay. A. Olohon ka ng dili na makahangad. B. Lawason ka ng dili na makahangak. C. Tiilon ka ng dili na makatamak. Pero mas pilion pa nako ang D. All of the above. Yo! Adik-adik kuno ko. Kusog kay mang bali ang piste. Pero di ko padaana, di maning only judge can God me. Yo! Kumusta Mr. Rookie of the Year pagdiaging tuig? Ibahar naman ka. Last year kusog kayo karon nagkahinay. Depressed gyapon kas gugma. Ay lagig pada. Awa resulta nabuang. Ang sa unang na sex life karon maglo-lo na lang. Yo! Pero seryoso. Nakabatil ni sa Sprout. O grabe ang trauma adto. Kay imbis mo react niya ang crowd mo inibadibag niya dili si Asjo. Nya mo ingong kang giluto. Kaklaro ato. Ang Sprout na himong cooking show, ikaw ang main ingredients nga gihatag ni John Leo. Luoy kayo, expect, wa emosyon ng mga tao. Luoy kayo, gikatulgan. Samtang sila Tata og Leo nag-inom sa kilid, ikaw gipulutan. Ayaw, mag-react. Kinsa tay ganahan mo, Abiba. Mahal kay ticket niya mo ba na trag tungod sa akong kamay, mahimo kang latik. Ulol, lami kay kabukag, bagol-bagol niya, ibalik og papilit. Tala-talahon, manong kagira niya, maura to imong kargada. Wa ka matarong og briefing, tudluan di ka saon pagtira sa taga gun bars. Bisag piyungas mata igo na kadaan. Inganing kaduula kinahanglan pang saitan, di posibleng mahiwing trajectory. Nakalak ni sa target 32 bars sulod 2 minutes. Akong gidaari kay 3-8 di ni gamitag silencer. Padunggon damos ebidensya pero muhilo mo wag boto na igo naman kasabala. Makapangutkot na lang kas imong igulbos utok na sagol kas pa kalit kayong panghitabo arara ka makabaong patay na ka kung patay na ka.
Nakong Kuya, kamusta mang experience sa pag-underestimate sa imuhang enemy? Ang sa unang nailhan nimong hinay karon lahi na nga entity ni tan-aw kas previous na ko nga battle. Imong gipangandaman ang hinay nga di sakto unta kasus ka butang. Walang nimo makita ang tinuod nga tragedy. Ako tong wa nimo gi-expect pero karong gabi na mangurat. Gikan ni Sprout ug ari ko sa Rapulo mangugat naata kay chance maka-advance sa finals. Malas lang ka sa quarters, ako'y naatbang. Kaning taga-tabok sa semis di makalabang. O karong imuha ng oras, andaman ng karong imuha ng time, may tag-imuhang ihurot. Andaman ng 1-2-1-2 ni mga lines, tanaw tag makaduot. Ha! Buya ni mo puminaw igatay. Try game? Game! Gi-stalk ka sa Facebook. Hippie lifestyle. Si pabukid, si padagat. I-click ni mo siyang may di, boom. Sige, take og shrooms, pero diri po sa syudad. Okay raman. Okay raman. Pero imo nga wala matarong tungod bisyo, magiunahon. Ampay niya diri syudad, mukaon kuno og mushroom, kaya mga building, mahimo kuno dragon. Pasalamat ka, Turnani. Mong nag-atbang ta, sige G. Humok pa kagbukog, bisag imnan pa nag-vitamin D. Bisag imnan pa nag-vitamin D. D. Para ingnon ka nga dibil. Nga imong kwarto, puno maganig, bini nga sticker. Oh, yung kwarto puno bini nga sticker. Mga isipiling dibil sa lirik ko. Kining big fish ako nadakpan atos islang pantropiko. Nagtry-try naman og rap. Kinisig pan trash talk sa pisonet. Mga labas, grabe kawak. Iyang style kay naawit. Naapils walay bili tungod na dali sa paghapit. Let bloom ni ramang ka di. May pag-imong karir kay gidilit. Leo, unsa naman eh? Gibangan ba ka sa ako ang verse? Mong si di imong giserve ya, what di man i-deserve? O di ni deserve, ngari pa nakiginobatay. Sige tinikhanay tatag sa tagsalag. Sige pilikhanay tatag sa tagsalag pitik. Kung nakalusot ka ni unlimited ug ni amo, pisa kong amo unlimited. O gipalusot ra kapag una, pero nako di ka katimbre. Gipalibre ra kapag una, pero ang nag-abang kay di ka libre. Sa simis di ka kalibre. Tungod ba ko'y planong buhion pati kabay. Ay kabala ka makari pa kay Nobyembre, pero adlaw nas mga patay. Last round, D. Mura ka ng dragon ang building. Matayay. Kailangan ko rin matay ko. Murang dragon ang mga building. Yan ang imagination di ako. So, ikay mo ka og shrooms. Yo. Red Knox versus Lawrence. Kinsay nakakita. Underground sound. Na nakautan plastic. Ang event rap battle na himong singing competition nagkinantahay kinsay adik. Awit ka, Brad. Grabe mong mga anggel sa tongil ngiga. Di pa ako maikog ni Red Knox, hagbay rato na akong gisend sa pidiya. O tinuod tong gisulti ni Red Knox, mamarukay ng piste. Murag ka, mugawas ra siyang balay kada gabi. Bars. Yo, pariyat. Yeah, seryoso na. Pariyat ang gipildi ni KJ. Pero nakog kalahian. Kay pertini mong paninood, akong gikabuangan. Maong nagpataka na lagyawit. Di ko no kabawang murap si KJ. Pastoryahon, hambugiroa. Ikaw manggani, kusog og tingog, hinay pandar, murag rose, gibura-bura. Yang pronunciation sa battle kay battle. Gahi kayog o. Yo, gahi kayog o. Harap pa lang apart, pahunga ka, daog na ko. Ay. Yo, sayang ting bitay. Gamay ra extra na ko nga money. Pero basig na gusto mo sugal, kinsay mo apa sa round 3. Ay mo kabalaka na handicap.
ako ning igiste. Andam ayaw mo gadlok, andam ra ko mo dawat og tinunga. Suwat pa lang, klaro na kayong inilog og dako kay ning biya. Basinwa ka magto, baka baw. Klaro ng resulta, round 1 pa lang o round 2. Si Mista naglingo-lingo, di daw ka kadaog, bisag bawbawan sa tuo. Kay grabe sa niyang style. Og makadaog, automatic, badibag. Ingana kahilas, pero og mapildi, bayad mo mudo. Og mapildi, luto ang duwa. Makadaog rama mo na akong bias. Og masakitan ka mapildi, di ka dapat mo cry. Tanawang bigger picture sa tanang hayop, ikay pinaka-bright. Perming na excuse. Perming na excuse. Para next battle yang magamit sigig pamasin. Si Perming na rason, mao na pisa sa iyang defense mechanism. Murag na turtle shell. Mong iyang progress, hinay pasbao. Real talk, di kalisod ka boton. Mailandjog kang pagkatago. Hadlok ma-absence baguhan. Mong grabe kayo hate. Kay top tier daw lagi. Magsigig finiling. Ikaw rin na ilahan akong ranker. Nga muhilak sa classic game. Nga muhilak sa classic game. Nga muhilak sa classic game. Basta taas kayo, panlantaws ka o galingon. Taasad nagtagakan. Ikaw patong ni Subayra sa... Ikaw... Kung kinsa patong ni Subayra sa Agos. Maupay... Kung taas kayo, panglantaw sa kaugalingon, taas ag tagakan. Kung kinsa patong ni Subayra sa Agos, siya patong way padulngan. Sila Tata og Leo, Aris Rapolo, murag nagmina. Ang laglagbara ilang saan. Ay, si Sabara lol, kulatahon ko niro. Yo, asan ako? Si Tata og Leo murag nagmina. Ang laglagbara ilang saan. Aris quarter si filter out ang bangang. Magpabilin mao'y bulawan. Ako si D. Gikan LM so quarters wataw ni Chamba. May tag na clear na ko inyong doubt. Aris Rapolo murag og nag-surfing. Akong gisugat nagkumbawd. Akong gisugat nagkumbawd. Ug ari na lang ko taman kay kapoy man. Ari na lang ko taman kay medyo kapoy. Gikan round 1 o round 3 puro solido akong linya walay pusoy. Ug pasalamat ka amigo mingkin Lord timan idi ra Ginoo ang maluoy. Di Lawrence babala to bale boy. Rapolo kami anan 3. Laglag para 7 quarters. Una battle karong gabi una. Lawrence versus D. Ya, pa kayo balik boy. Yeah, fighter. Judges decision. 3-2 para ni Lawrence. Shout out D. Judges. Shout out LPTW sa Sprout. Kay Sano Katimo sa Judges. Yo, B-Wayne, shout out ang Bobiski. Kuanday, ang gibot tara to, round 1, round 2 kay si D. Pero dikit ra kay lang. Round 1 bay ni Lawrence pero tagaan og gamay edge kang D, although na satter siya pero mas ganing mas organized with siyang verses. Para nako sa round 3, mundo unda kayo ang Lawrence kato ender sa niya day sa round 2 kato. Mora to pinakabugat niya sa round 2. Mga punchline. Although taas ay mubora siyang set up kay bugat gyapon kayo siya kato. All of the above. Mao ba tiguro to. Pero round 2 ari gyapon ko di punchline wise ari ko di. So round 1 to di Lawrence round 3 mundo kita yung vitamin D by legit to. So check ito ninyo. May oras pero di ko may. Okay, sa kusa ni boto ni D, ang round 1 medyo nagpainit pa si Lawrence na gamay na starter si D pero ako pa tayo consider kay nabawi pa niya. Pero round 2 nailin niya si Lawrence so kayo labi ng ender katong all of the above pero ang kaning pinaka mas dagan mas labo material ni D sa mga first line to padung to nga pero ang Lawrence ito yun ender pero round 3 murag medyo nilalaan na bidang starter ni D so yun sa Lawrence.
Yo, Pen Pluma na big shoutouts kay Boards. Welcome aboard. Pagbalik may gikan sa US boy. D versus Lawrence. Round per round akong voting. Round 1. Kusog silang duha. Pero gibasi, since tournament man nga battle na nagbara, importante kayo ang performance kasi SMC. Di ko man na yung mga starter si D. Yung kusog pagking suwat, di sa di mo ma-discredit ang suwat ng material ni Lawrence. So round 1 Lawrence. Yung round 2, gihatag na ko kay D. Bay, grabe kayo sagswat. Liki kayo makatagkuhan bay, pakatawa sa crowd, grabe kayo. So gihatag na ko kang D. Pato, so deciding round 3. Round 3. Still si technical gyapon ang dala ang material ni Lawrence, medyo gabi ang decline ang suwat ang intensity sa suwat ni D, so gihatag na ko ni Lawrence, pero props gyapon kay D, bay gahi gyapon kayo. Sa boards, ako na siya i-vote as a whole, para nako mas pang sayang kayo ang mga linya ni D kay kung wala pa lang siya nag-step out para nako all 3 rounds ito iyaha, pero tournament man good. So akong vote para kay Lawrence kay mas consistent siya. Mas dinatak na ko nga round jud kay ang round 2 ni Lawrence. Samot na katong multiple choices niya na reference lagi. Uso kayo. So Lawrence para ako. Ulang ano na ako diri no. Arita sa sulat mas daghan og atake si D, daghang ni landing niya nga suntok, pero since tournament ni siya, so i-consider ginato ang performance. So round 1 nag-Istanbul si D, so gihatag ko na ko ni Lawrence. Sa round 2 para na ko mo to pinakakusog nga ay supposedly round 1 pinakakusog ni D, pero nag-choke man siya. So gihatag na ko ang round 2 ni D, which is para na ko kusog kayo. And then sa round 3 murag nilaylay man si D. Naghuwat ko kung maaba siya yung mabanat nga pamatay sunog ani sa round 3 ni Lawrence, which is gahit kusog o abugat. So para na ko nakuha ni Lawrence round 1 o round 3. So Lawrence.